Green bike lane sa pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Sugbo gihimong parkinganan sa ubang mga sakinan. Tan-aw nato kini pinaagi ni ining report. Sa kulor pa lang makadani na gyud sa mga mata nga nindot tan-awon. Apan, mas nindot yun ang tumong nini alang sa kaluwasan sa mga bikers nga moagi. Dili mamahimong ibaliwala tungod kay dayagman kaayo. Apan bisan pa manini, doon nagyoy uban nga nagpakabuta nga gihimong parkingan ang sulid green bike lane. Sama lang din sa Fuentes Mania nga haom ra kaayo ang gilapdon sa bike lane sa gidak-on sa mga sakyanan nga nagparking nga daw sinukod gyud. Nasayran nga gipahimo kini subay sa mando ni Mayor Edgardo Labella ni adtong panahon pa sa ECQ nga bike lang ang kasakyan sa kinabag-an. Tinguha nga mamahimong bike-friendly ang syudad. Mibahad ang CCTO nga dakpon ang mga sakyanan nga makababag sa bike lane. For the shared road, pwede na itong maagian as long as there is no bicycles using the lane. Doon na higayon nga mamahimong maagian ang bike lane sa ubang mga sakyanan kung walay bike nga moagi. Pinaagi sa sharing scheme. Apan higpit nga gidili ang pagparada sa mga sakyanan mismo sa bike lane. If there's a bike lane na sign, it is normally posted as no parking. So we're trying to apprehend motorists or drivers who park there. Doesn't mean nga dili ta pwede maka-load and load, but most likely yun siya, if it's a no parking zone, madakpan yun na sila yun. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.